Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Biyernes. 51 anyos nga babaeng nurse sa Bohol gidunggab patay sa pasyente. Tungod sa wala paghipo sa mga butang human ibta ang lamppost, mayor gikiha. Planong pagtuli sa pawn shop sa Ormoc City napurnada. Duha ka mga suspect dakpan. Ug pagpangandam sa kalag-kalag gisugdan na. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Patay ang usa ka babaeng nurse sa Tagbilaran City, Bohol, humandunggaba sa pasyente sa pribadong hospital. Kahugpungan sa mga nurse sa Bohol, mikundina sa panghitabo. Ang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Nahitabo ang pagpanunggab sa usa ka pribadong ospital sa Tagbilaran City kagahapon sa buntag kundi namatay ang 51 anyos nga nurse. Matod sa kapulisan, kauban sa mga na-admit sa Bohol Doctors Hospital netong Miyerkules ang 31 anyos nga suspect nga taga-lungsod sa Sevilla. Miangkon matod pang suspect sa kapulisan nga wala siya makauyon kung giunsa siya pagtrato sa babaeng nurse. Nasuko siya sa nurse, human niya madungog nga miingon kini nga mahabilin siya sa ospital kay walay ikabayad. Sa dihang giproseso na sa iyang igsuon ang bayranan aron ma-discharge na sa ospital, nakakita ang suspect o gunting nga iyang gigamit sa pagdunggab sa nurse sa makadaghang higayon. Usa ka utility worker ang misuway pagpugong sa suspect apan nadunggaban usab. Siya na ang nanawag og tabang sa security guard. Ako siyang gipungutan na sa inungdan nga imong gidunggab. According sa iya sir nasako ko na siya kay murag na ay something nga gibuhian nga istorya ang katong victim nga wa siya kauyon patod pa niya. So moto siya nga iyang gidunggab ko no. Sa statement sa Bohol Doctors Hospital, ilang gituno lang ilang pahasubo sa nagbangutan nga pamilya sa nurse. Gipahibaw sa pamunuan sa ospital nga giimbestigahan na nila ang insidente sa tabang sa mga otoridad. Ilang gipasalig ang kaluwasan sa ilang staff ingon man sa mga pasyente. Samtang gikundina sa Philippine Nurses Association Bohol Chapter ang nahitabo. Panawagan nila, dinali ang investigasyon sa kaso ug masilutan ang naghimo sa krimen. Samtang gikasubo sa mga health workers ang dugoong insidente sud sa ospital sa Bohol. During the history taking, careful lang yun, detail kanang history taking. If makitaan gani nato nga naa siya kanang history of such kanang drug use, so ato man gyud dayon nang gi-refer. Si Vice Mayor Nerissa Sun Ruiz usab nga usa ka doktor nagpahimangno nga magmatngon kanunay. Nakapangutana usab siya kabahin sa weapon nga gigamit sa maong krimen. Ang ilang security kinahanglan i-strengthen ug maayo. Nga wa gyud mangiunan ang mga deadly weapons nga makasud sa ward. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Cebu City Mayoralty aspirant Yogi Ruiz mipasaka og kaso batok ni Mayor Raymond Alvin Garcia sa Visayas Ombudsman. May kalambigitan kini sa pagpabarog sa mga lamppost o streetlights gikan sa P. del Rosario hangtod na sa Osmeña Boulevard nga kabahin sa Cebu Bus Rapid Transit kun CBRT project. Naghatag matud pa kini og kakuyaw sa mga motorista ug sa mga pedestrian nga mga agi sa dapit. Hinuon gipang ibot na ang naasoy mga lamppost apan aduna pa kunoy nagpabilin nga mga debris ug ang mga kabahin sa poste nga nagpabiling peligro ngadto sa mga tawo nga moagi. Subay niini misang-at si Ruiz og kasong grave misconduct ug serious neglect of duty ug kalapasan sa Graft and Corrupt Practices Act sa pasangil niini nga mipabor kini sa BRT project. Samtang gipadayag ni Mayor Garcia nga wala pa siya kadawat og kopya sa reklamo apan matud niini nga adunay katungod si bisan kinsa nga musang-at og reklamo. Di ni pwede nga naay mga panghitabo nga mga ingon ni nga ato na lang pasagahan, ato na lang ipamasin nga mayunta sundot tuig. Wala na mahitabo, dili na pwede. We should be asking more from our leaders and our leaders should be doing more para sa tuong katawan. I have not received any complaints, so I cannot make any comment on what the case is all about, etc., etc., etc. Nalandig sa Tambalanan ang mag-amahan nga nagmotorsiklo human sila nasangit sa gikatagbo nga delivery van sa National Highway sa Barangay Kalahuan, lungsod sa Minglanilla. Samdan sa iyang kamot ang amahan nga nagmaneho sa motorsiklo samtang nabuak ang tuway-tuway sa tuhod sa 17 anyos niyang anak.
Matud ni Glenn Antigua, pangu sa Mitcom nga sa inisyal nga pakisusi, padung sa norte ang nagsunod nga delivery van ug ang wing van samtang padung sa habagatan ang mag-amahan. Apan mikalit lang og counterflow ang nagmotorsiklo ug nasangit ang tuhod sa anak. Ngadto sa delivery van hinungdan sa ilang pagatumba. Misarasay ang mag-amahan, maayo na lang nga ang motorsiklo lang ang napasok sa wing van nga nagsunod sa delivery van. Apan nakaangkon og mga bunog pangus-pangus ang amahan ug anak. Gituhuan nga gadali ang amahan ug anak aron makaapas sa biyahe paingon sa Negros Oriental aron makapauli sa Bacolod City. Nahilot ra hinuon ang duha ka habig nga nalambigit sa aksidente sa kadalanan. Kay magdo sa itong mga kaigsunan ng mga biyahidor doon, labi na dito sa itong lungsod sa Minglanilla na nagsubay sa itong National Highway. So ato lang yung labi na kini mga motorcycle kung mahimo lang sa right mostly na kita. No, kay tungod sa atong kalsada nga hagipot kay sanan, di nato kasiguroan ang disgrasya tungod sa mga dagko nga mga truck nga mga agi sa Duha sa unom katulisan nga misuway pagtulis sa usa ka pawn shop sa Ormoc City kagahapon nadakpan sa pulis. Ang usa nagpakaron ingnon nga pulis. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nahitabo ang insidente padulong udto kagahapon sa Maydan, Rizal. Nakuhaan pa sa usa ka netizen og video ang paggawa sa mga suspitsado gikan sa pawn shop nga ila untang tulison. Napurnada ang ilang plano dihang mitingog ang alarm sa pawn shop nga nakakuha sa atensyon sa kapulisan nga anaa sa lugar. Matud sa gwardya sa pawn shop, Gidool ko sa customer kay ngutana kung pwede sila mag-appress. Unya kay itawag niya mga kauban, pagtawag pulis magirablihan niya ang braso. Ya pulis may takatatak, okay, kumpiyansa lang ko. Ya pagbalik ko gotro, gidisarmahan ako diha. daling nasikop sa kapulisan ang duha ka mga sospek. Ang 37 anyos nga sospek taga Zamboanga del Sur, samtang ang 22 anyos nga residente sa Argao, Cebu ang nagsulob og athletic police uniform. Nakuha sa ilang posisyon ang 45 kalibre nga armas. Padayon pang gipangita ang ilang makauban samtang giandam ng kasong ipasaka batok sa mga dinakpan. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka pribadong sementeryo sa Barangay Pardo, dakbayn sa Sugbo, nga gihulagwayn kolorom ang nahimong lubnganan sa mga adunahan apan way nagpailang tagduma niini. Gireklamo kini sa pipila ka mga mulupyo tungod kay bisan kun gipasirad ana kini pipila ka tuig na ang nakalabay apan anaa pag gihapoy mapalubong nga minatay. Ani ang balitang barangay ni Alan Domingo. Sa sudlong dapit sa Barangay Pardo nga gitawag nilang Kilmin o Kilid sa Minteryo, nagbunta og kining madagkong musulyo nga nag-umbaw sa mabalay nga iyas mga buhi. Sikbit usab kini sa Minteryo Katoliko sa Pardo apan masalapad og dagkong musulyo ang anaa dinhi diin sagad tagdos andanas ug ang uban aduna pagani air condition. Kung atong tan-awon susama sa usa ka subdivision ang kining nasong samang, gani gulagway mismo sa mga opisyal sa barangay ug bisan sa mga tawo nga lahi o unique kining naasong samang sanglit private cemetery kini apan ato na sayran nga wa di ay ga-manage nini ug labaw na nga why regulation sa mga protocol diri sa nasong minteryo. Tataw nga adunay ikasarang ang mga gipahiluna niining naasong samang. Pribado man apan walay ngalan. Matod ni Saturnino Toledo, mulupyo kansang Pinoy-anan dikit na gyud kaayo sa mga lubnganan, diin kaniadto gamay pa lang ang mga lubong apan sa nakadugay na, milipang ug naabot na sa mga balay sa mga buhi. Patay na matod pa ang iyong tag-iya sa luna ug bisan kinsa na lang kuno ang mulubong sa samang kay wa na may nagpadaga nini. Di ka magreklamo na dako kay busanan niya. Kani sila way busbuhis. Dato mo na. Nya ako gani nga pobre na ako ibigin. Usa sa reklamo ni Saturnino nga padayon gihapong adunay mulubong sa samang bisan pa man og adunay closure order niini gikan sa LGU. Pipila ka tuig na ang nakalabay. Dugang niya iyahay lang kuno og palusot gani aduna pay nagpaabang og mga luna nga kalubngan. Sir, unsay gusto niyo mahitabo base sa imong gi-complain karon? Ang gusto ko ito po,
Na may closure order, implement na. Giadto sa Balitang Bisdak ang Barangay Pardo diin gitugan sa mga opisyal nga sukad gialihana ang Catholic Cemetery hingpit nang nabuwag ang mga lubnganan kanimutang sa pribadong luna. Nasayra nila nga tungod kay way nagpaila nga nagmanid sa sementeryo og nakita usab ang mga kalapasan lakip na ang gidug-ulon ini sa mga balay og isyo sa wala pagbayad sa buhis maong gipasirad-an kini mismo sa Cebu City LGU. Doon ay mga daghan dito nga nagpalit og yuta nga para ilang lubnganan. Dili gyud na ingon nga kining doon ay mga permit, doon ay nag-agi og kon diretso ra sa lubong dito. Ang Cebu City legal, ang Cebu City business permit and licensing kadaghan na sila ng ocular diha. Yeah. Wa gyud makita ang owner og mubarog nga tagiya. Nakig-alayo na usab ang barangay sa Cebu City LGU alang sa istriktong pagpatuman sa closure order sa Samang. Giginakdang ipahigayon ang tigom sa mga tagtungod, mga mulupyo, opisyal sa barangay ug sa dakbayan human unya sa kalagkalag. Ang among gihangyo sa taga Cebu City nga tagay mig time, ang perfect time gyud nga mo after na sa kalagkalag kay makapabutang mig notice dito nga naatay public hearing regarding sa situation dire, clarificatory hearing man kuno ang term sa Cebu City. Matawag man nga kulurom ang pribadong samang apan giatiman gihapon kini sa barangay ilabi na sa pagpatuman sa kahapsay sa dapit. Kauban si Clufer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Zero carbon emissions pag-abot sa tuig 2050 ang usa sa mga gilagdaang kasabutan atol sa 5 ka adlaw nga pahigayon sa Directors General Civil Aviation dinhi sa Sugbo. Ani ang report. Gikonsiderar sa kadagkuan sa civil aviation ang air transport sa Asia and the Pacific nga mo'y labing dako lukup kalibutan. Gipanglantawan nga sa mosunod nga pipila ka tuig halos madoble ang gidaghanon sa mga pasahero ug biyahe niining maong mga dapit itandi sa ubang dapit sa kalibutan. Nunot niini gipanglantawan usab nga mosaka ang carbon emission. Matod ni Salvatore Chiquitano, International Civil Aviation Organization kon ICAO President, nga kini ang angayang pangandaman aron masiguro ang safe, secure ug sustainable nga biyahe sa kawanangan. Gidasunan usab kini sa ICAO Secretary General nga si Juan Carlos Salazar. The conference acknowledged that by 2050 we will need to reach the net zero CO2 emissions. This is a decision already taken by ICAO. To reach net zero, that means that we have to take a certain number of actions in order to face the increase of traffic with the reduction of CO2 emissions. Collaboration among the different stakeholders, I'm speaking about civil aviation authorities and governments, but also industry stakeholders and those that invest in aviation is essential. Og isip pagsanong niini, ang Mactan Cebu International Airport milagda og kasabutan niadtong Oktubre 16 uban sa Airport Council International Asia Pacific and Middle East aron makahimo og mga pamaagi nga maminosan ang carbon emissions nga mahasubay usab sa unsa may global standards. Ang kalihukan gisaksihan usab sa kadagkuan sa International Civil Aviation Organization pinanguluhan ni Chiquitano. Matod sa ICAO President, nabisita niya ang Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport ug napanglantawan niya ang panginahanglan niini nga palapdan pa nunod sa nagsaka nga gidaghanon sa mga pasahero. Lain niyang sugyot ang pagpalambo pa sa digitalization sa mga tugpahanan sa Pilipinas, ilabi na sa pag-ila sa matag pasahero nga dakong tabang usab sa isyu sa seguridad. So that the increase of the number of passengers can be, let's say, facilitated by the digitalization, for example, with the face identification, that will facilitate the steps in the immigration. Dugang ni Salvatore nga unta makapamalit usab og mga bag-ong ekipo o teknolohiya nga di na kinahanglan pang ipagawa sa luggage ang mga laptop ug mga liquid nga dala. Gipasabot sa Deputy Director General for Administration sa CAAP, Attorney Danjon Lucas, nga nagpadayon karon ang pag-upgrade sa technical aspects sa mga tugpahanan sa nasod ug nangandam usab ang CAAP sa audit sa Marso sunod tuig diin sutaon
kung nakasubay ba ang mga tugpahanan sa nasod sa global standards. Marami pa tayong binabudgetan. Next year, marami pa tayong binabudgetan sa tulong ng DOTR, sa tulong ng House, sa tulong ng Senate. Mag-aalat sila ng budget para sa digitalization, modernization, and upgrade ng ating air navigation service. Sa pagtapos sa 59th Conference sa Directors General Civil Aviation nga gipahigayon dinhi sa Subo, gitunol sa Pilipinas ang bandila sa ICAO. Ngadto sa nasod sa Japan, diin ipahigayon ang 60th DGCA Conference sa Hulyo sunod tuig. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. 10 outstanding Boy Scouts sa nasod gipasidunggan. Giila tungod sa advokasya sa panirbisyo. Mao kana ang gitutukan sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may human sa pipila ka adlaw nga search gipasidunggan o giila na karong adlaw kining 10 outstanding Boy Scouts of the Philippines. Gihimo karong hapon sa University of San Carlos sa Barangay Talamban ang awarding sa napili nga 10 outstanding Boy Scouts. Gikan kinimay sa extensive nga search gikan sa ubay-ubay nga mga miyembro sa scouting movement dinhi sa tibok nasod. Gikan sa 3 million members dunay 26 ka mga semi-finalists nga gipili sa lain-lain nga mga councils. Gi-recommend nila tungod sa nagkadaya nga mga advokasya nining mga kabatan-unan nga nalambigit. Gikan sa 26 gi-trim down kini hangtod na sa 10 nga mo'y gipasidunggan karong hapon ang 10 outstanding Boy Scouts of the Philippines. Tulo niini mga babay. Giila kining maong mga batan-on tungod sa nagkadaiya nilang mga advokasya, mga programa sa ilang komunidad o sa ilang nagkadaiyang lugar, maghimo og impact sa ilang komunidad ug unsa pa ang ilang mga gihimo aron na makatabang sa mga nanginahanglan. Naglakip niini mga proyekto kabahin sa edukasyon, sa pagtudlo sa lain mga kabataan, mga proyekto kabahin sa kalikupan o mga environment related projects ug uban pa nga mga kalihukan ug mga proyekto nga gilusad nila aron makatabang sa labing nanginahanglan. Gipasabot ni BSP National President Dale Corvera nga dakong dungog alang sa mga napili nga mga Boy Scouts kining pasidungog nga nadawat nila karon. Apan ang hinaot ni siya nga di ani kutob dinhi sa mga batan-on nga misalmot, nang hinaot siya nga lakip na kining tanan nga makabataan madasig sab sa pagtabang sa labing mga nanginahanglan sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Nang hinaot sab ni siya nga mas mulapad pa ang scouting movement dinhi sa nasod o gani gibutyag niya nga dili lang kining mga miyembro sa BSP mismo andam sab sila mupalapad pa sa ilang advokasya sa komunidad bisan mga non-members aron madasig sab sa ilang nakadiya nga mga kausa, mga advokasya alang sa ilang komunidad. Mo kanang latest gikan dinhi sa Barangay Talamban, May. Daghang salamat, Nico Sereno. Bag-ong mga pasilidad sa Mandaue City Hospital formal nga giinagurahan. Kabahin kini sa tingwa sa hospital pagpa-upgrade sa ilang classification ngadto sa Department of Health. Ang report ni Nico Sereno. Bag-ong mga ekipo ug pasilidad aron mas mapalambo ang serbisyo. Kini ang gibida sa City og Health officials kaganiha sa mga gitrabaho sa Mandaue City Hospital. Unang gihimo ang ribbon cutting ingon man blessing sa gi-renovate nga mga lawak. Naglakip niini ang operating room nga gibutangan na sab og mga kagamitan. Kini sab ang delivery room sa ospital ug uban nga mga kagamitan sa mga manganak sama sa nursery. Matod sa tagduma sa ospital, existing na kaniadto ang maong mga pasilidad apan na downgrade ang classification sa tambalanan. Mao nga gitinguha ang pagpalambo niini. Gusto magud nato nga padak-an to ato nga time. So mao to nga kanang during the said renovation mo to nga na downgrade ta into infirmary level nya. Naagian ta og pandemic, naagian ta og audit. So mo to siya ang murag naka-delay. Gikan sa infirmary category nga dunay 25 bed capacity, gitinguha sa syudad nga mapa-upgrade kini sa Department of Health, kini pa ang aprubahan aron iduso. Ongoing ang atong application for level 1. By the time it becomes level 1,
still 25 bed gihapon siya ang ato ang gikuan kay of course nagkuan man ta sa current sa nato nga kanang empleyado. Gipasalig hinuon sa dakbayan ang kanunayng suporta sa tambalanan unsa pa ang mga gikinahanglan. Ang atong tinguha nga mahatagan o kalidad ng serbisyo medikal walay laing tumong kundi ang pagbahatag o maayong kaugmaon para sa tanan. Lakip sa mitambong sa kalihukan kaganiha si kanhi Mayor Jonas Cortez ug ubang mga city ug barangay officials. Gipasalig sa mga opisyales nga magpadayon ang pagpalambo ug pagpa-upgrade sa mga serbisyo, mga pasilidad sa tambalanan aron nga mas maabot sab kini sa mga yanong lungsuranon nga nanginahanglan sa serbisyong medikal. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Apuhan, gidakop sa kapulisan sa Dakbayan sa Naga niadtong Miyerkules human gireklamo nga nang molestya sa iyang 5 anyos nga apo. Nag-edad og 63 anyos ang suspitsado nga taga Barangay Kulon, Dakbayan sa Naga. Anak sa iyang pag-umangkon ang biktima kansang inahan mooy misangat og reklamo sa kapulisan nga giamong-amungan ang iyang anak niadtong Oktubre 15 sa gabii. Apan gihimakak sa apuhan ang pasangil. Matud niya ang bata mo'y miduol kaniya og mihangyo nga muuban kay matud pa gigutom. Pag-abot sa payag, giingong mihilak ang bata tungod sa kagutom ug samtang gaandam siya ug makaon nangihi ang bata sud sa payag ug iyang gibadlong. Dinhi matud pa ni abot ang inahan sa bata nga namasangil nga iyang gihilabtan. Matud sa apuhan, limpyo ang iyang konsensya. Apan gipasakaan gihapon siya og kasong kalapasan sa Republic Act 8353 mas nailhan nga anti-rape law. Gihanay na sa Dakbayan sa Talisay ug sa lungsod sa Minglanilla ang dagan sa trapiko palibot sa mga samang alang sa All Souls ug All Saints Day. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Walay kabag-uhan sa pagpatuman sa dagan sa trapiko sa Dakbayan sa Talisay sa kalagkalag karon tuiga. Kini ang nasabutan sa tigom sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority o City TODA. Duha ka semana sa dili pang Nobyembre 1 ug 2, gipangandaman na ang inanay nga pagdagsa sa mga tao sa 5 ka mga samang sa Dakbayan sa Talisay. Tutukan sa mga traffic enforcer ang mga dapit aron makalaos-lahos ra ang dagan sa trapiko. Duha niini pribado samtang 3 ang publiko. Didaan na ang mga sakyanan nga makapaduol sa mga pampublikong samang tungod sa kagipot sa daan o garon dili makababag sa agianan sa mga tao. Samtang gawas nga gasugod ng pagpanglimpyo, ang Action Agad team sa mga public cemetery subsub usabang ilang paglimpyo sa mga kanal haduol sa samang. Gusto nilang malikayan nga bahaan ang mga samang atol sa kalagkalag sama sa netabo sa duha ka tuig na ang milabay. Nata sa mga cemetery labi na sa public cemetery, mao gyud tong panglimpyuhan nga tungod mga na magkakuan dito sa mga tao nga pagpagdagkot nila. Ato nang yatiman og tarong para dili na maproblema ang malikutay. Ana na magidlabay. Ana kasagaran ana nagilabay puno na gyud kay pinos basura mo na amo na siyang siglimpyo. Hapit ka na semana amo na gyud limpyuhan sad. Samtang sa presentation ni Glenn Antigua, pango sa Minglanilla Traffic Commission sa Municipal Peace and Order Council. Iyang gisugyot nga way mga sakyanang di paseruan nga paagion sa may Minglanilla Municipal Hall padung na sa mga samang, susama sa mga nangaging katuigan. Sa traffic plan, ang mga pribadong four-wheeled vehicle ug paubos lang ang mamahimong makaagi sa dapit sugod sa October 30 hangtod sa November 2. Mutanya ginuon ang kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla og free ride alang sa mga apektado sa road closure. Itanyag ang free ride sa mga tao nga moduaw sa samang ilabi na sa mga senior citizen, PWD ug sa mga nagsabak. So atong mga designated nga parking area naara gyud sa sports complex nya at the same time nagyapon ta ipahigayon nga free ride para itong mga moadto sa sementeryo nga magdalag sakyanan ni park sa sports complex naara tay free ride gyapon nga atong giandam. Oban ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Human sa 2 pesos nga aumento sa produktong petrolyo, sa yuning simanaha, makaginhawa og luag ang mga motorista human ipahibaw sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau nga mag-rollback ang presyo niini sunod simana. Gipahibaw ni Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero nga magduwa gikan sa 50 sentimos hangtod na sa 1 peso and 15 centavos ang pag-us-o sa presyo sa produktong petrolyo matag litro. Gipaabot nga momenos ang presyo sa gasolina gikan sa 50 ngadto sa 75 sentimos. Piso ngadto sa 1 peso and 15 centavos usab ang rollback sa matag litro sa diesel. Samtang 90 sentimo ngadto sa piso usab
ang matag litro sa pagmeno sa kerosene, ang pagbahar sa tensyon sa tunga-tungang sidlakan ug sa napanglantawan nga abunda sa supply sa krudo mo'y pipila sa mga rason sa pagmeno sa presyo sa produktong petrolyo. Sa nagpadayong men's basketball tournament sa NCAA Season 100, gipildi sa defending champions nga San Beda Red Lions ang Perpetual Altas sa score nga 57-53 sa ilang ikaduhang panagharong. Gamay ang nahipos nga mga puntos sa duha ka teams tungod sa depensa nga gibuhat sa mga players. Gisilyuhan ni Yukin Andrada ang kadaugan sa San Beda Red Lions sa iyang 21 points, 3 rebounds, 1 assist ug 1 steal. Mga kapuso, dungan natong tan-awon ang nagkainit nga aksyon sa hardcourt. Alas 11 ugma sa udto magharong ang Arellano Chiefs ug ang LPU Pirates, samtang sa alas 2:30 sa hapon usab ang match tali sa San Sebastian Golden Stags EAC Generals. Miabot sa 25 ka mga residente sa sitio St. Vincent, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City ang nakumpirmar sa City Health Office nga nagsuka kalibang. Nag-inusarang deep well sa dapit nga mo'y tig-supply og tubig sa mga residente, gisusi sa taga City Health Office. Ani ang report. Sa 25 ka mga residente sa sitio St. Vincent, Barangay Mactan nga nagsuka kalibang, 8 niini ang nadangat gayud sa tambalanan. Hinuon 5 na niini ang na-discharge sa hospital. Wala hinoy gikatahong nakalas nunot sa hitabo. 11 batang apektado, nag-edad og 7 ka buwan, samtang nag-edad og 69 anyos ang 11 idaran nga lakip usab sa nadangat sa tambalanan. Sa gihimong pakisusi sa dapit sa mga kawani sa Lapu-Lapu City Health Office, nagsugod ang pagsuka kalibang sa mga residente niadtong Sabado, Oktubre 12. Apan wa na hinoy nadugang nga kaso sukad gahapon, Oktubre 17. Nagkuha na og water samples ang taga City Health Office aron masusi ang kalidad sa tubig gikan sa nag-inusarang deep well sa dapit nga mo'y gigamit sa mga residente sa ilang pagkaligo, pagluto, paglaba ug pagpanghugas. Namo ko'y mga linya mo na obserbahan nga nay mga koneksyon dumamantoy murag kanang murag ito source gyud ba nga kay na may breakage gyud no probably no na po yung mga linya nga nailawan pud sa mga yuta no so among gisuggest sa tag-iya nga ilisan nga kanang wala gyud breach. Gibutangan na nila kini og chlorinator o gipanghatagan og stock solution ang mga residente sa sitio St. Vincent. Ang caretaker sa deep well nga nahinabi sa RTV Balitang Bisdak kagahapon mibutyag nga matagbuan Manila kining gibutangan og chlorinator. Butang nga gisuta karon sa City Health Office. Nangayo mi sa proof no o mag-chlorine sila doon mag-sample ko sila so nangayo mi proof asa ilang proof nga nagsampling gyud sila kanang laboratory results. Amo silang gipangayuan ana. Hinuon sa pagsusi og balik sa taga City Health Office sa sitio St. Vincent karong adlaw, giilisa na sa tag-iya sa deep well og bag-ong tangke ang ilang karaang water tank. Apan ilisanan pa ang ubang mga tubo niini. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Halos na doble ang na-harvest nga mga bangus karon sa mga sakop sa Fisher Folk Organization sa Cordova, itandi sa ilang na-harvest sa miaging Abril ug Mayo. Matod sa Fisheries Technician sa Cordova, Mildred Uy, sa ilang harvest niadtong Oktubre 11 miabot sa 734 kilos ang nakuha sa mga mananagat sa Barangay Dapitan, samtang 603 kilos sa Barangay Bangbang. Kaniadto labing dakong ani nila moabot lang sa 400 kilos tungod kay daghan ang nangamatay nga mga bangus fingerlings tungod sa grabing kainit sa panahon nunod sa El Nino phenomenon ug ang panggawas sa mga dunlo. Karon ma'am, nakakuan ta karon kay maayo naman ang dagat and besides kuan na kanang maayo na ang grow sa mga bangus. Nag-inansya na ang mga Fisher Folk, lipay na sila na kung susunod nga cropping. Mga kapuso, ang ayang mangandam kanunay sa wanon nga panahon tungod sa duha ka weather system nga nagliho karon sa nasod. Ang ITZZ o Intertropical Convergence Zone mo'y mopauwan sa Palawan, Kabisayan ug halapad nga bahin sa Mindanao. Easterlies usab ang mohatod sa wanong panahon sa Luzon. Wala gihapon ipadaplin sa pag-asa nga masinati ang mga localized thunderstorms sa nagkalain-laing bahin sa nasod. Sa pakaron matod sa pag-asa, walay epekto sa nasod ug sa
ug ubos usab ang kahigayunan nga mamahimo usa ka bagyo ang low pressure area nga ana sa gawas sa nasod. Samtang sa kasayuran sa Metro Weather gipaabot nga uwanon ang Cebu, Bohol, Leyte provinces, Iliran ug Samar karong adlaw. Masin nati usab ang katagatag nga pag-uwan sa pipila ka mga dapit sa nasod busa ayaw kalimot sa pagdaog payong. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Sa 68 ka adlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso ug happy weekend.